Gikapoy ka na ba sa imong trabaho nga 9 to 5 job? Kitang tanan na gito'y mga pangandoy sa kinabuhi ug naapoy kasulbaran. Wala ko katuo nga mao di ay ni mahitabo sa akong kinabuhi. 2 years and a half ago, nakapag-retire ako sa akong 25 years nga trabaho sa accounting. Hi, my name is Mercy. Ako di ay si Lorigin. Ako si Lucian Pagbahian. Ako dahil si Anavi Melondan. Ako di ay si Alma. Ang among life sa una no, grabe kaayo kalisod. Daghan mi og mga utang. Ang akong mga anak na nga dagko, nga wala na ako sila na subaybayi sa ilang pagkadako. Back in 2020, nawad-an kong trabaho, naglisod ko kung saan ako pag-coop up sa akong adlaw-adlaw nga panghinahanglanon. Nakita na ko ang dakong problema naman sa pinansyal, labi na itong panahon nga nagkasakit ko ka hypothyroidism. Nahurot ang amo ang health savings. Nagatrabaho ko 16 oras. Naga-pick up ko shift every single weekends. Nakita na ko ning business opportunity sa akong newsfeed. Na-discover na ko ang world of possibilities nga naagiday kasulbaran. Ang negosyo na ni gamit ang ato ang smartphone, laptop ug internet connection. Dili na ato kinanglan mamaligya. Ang nakanindot ani kay madala nimo bisang asa. Nahala kay silag tao ng tabangan sa komunidad. Nakatabang yun sa ilahang pamilya o sa ilahang pinansyal. 15 months doing this business, I said goodbye to my corporate job. Nabayaran na namo ang mga utang. Kapalit pa mi og property sa Pilipinas. Dili na ko kinahanglan magtrabaho pa og duha ka job. Nabayaran na nako nahinay ang akong mga obligasyon diri sa Canada. Part-time na lang ko sa akong trabaho. Mas nagkaroon kog dakong panahon sa akong pamilya kay nagakita naman ko diri. Check this out! Basin di ay mauni ang solution nga dugay na ninyong gipangita. Take a leap of faith. If God is with us, tanan na itong mga pangandoy sa kinabuhi na agad may katumanan. Register lang sa imong pangan ug email para mahatagan tika og personal link sa webinar o personal invitation sa among online business community. Salamat igsuon o God bless. Bye!